Hi guys, kumusta? Welcome back to kini akong suliran for today's episode, May 14, 2025. And this time, sulat-suliran ni Sam guys, 27 years old from Cebu. So it's dental problem siya guys, no? Kay may kalabutan kini sa ngipon sa iyang panuok, no? Nga nalata na. O grabe na yung suula guys, no? Di lalim yun. Can you imagine, wisdom tooth ang gabok, magsakit. Di ba? Lisod kayo siya guys. Imagine yun ako guys, no, kung unsa ka sakit kay bisan gani ako nadiring napit nasakit ko guys grabe ka sakit. Makaingon nyo ko guys, mo to ang pinakasakit nga ako nahigo aguman sa tibok kinabuhi na ako guys, ang ngipon munang dili lalim, no, ang nahiguman ni Sam guys. So atong sayron guys, no, kung unsa ang hinungdan ani, unsa ang solusyon pagpaibot ba or unsa pud ga ang mga komplikasyon ani guys, o pila pud ga ang gasto. So di na ta maglangan guys, ato nang paminawon ang iyang suliran, no, ug ato pong nadunggan diri ang tambag ni Dr. Rene Obra, of course. I'm sure daghay makarelate ani. Thank you so much, Ariman. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo og Sam, 27 anyos, single og taga Mualboal, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ngipon, sa akong wisdom tooth nga nagsakit. Dugay na kayo ning nagsige og sakit 2014 pa. Unya, every year na ni siyang musuol pagsakit nga sakit gyud kaayo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko pag 2019 nga misuol ni siya og maayo nga maglisod na gani bukas sa akong bakbak. Ingon inyang mga paghitabo. Hello girl, nausa man na imong bakba nga maglisod ka na magnanga. Kaya ang wisdom tooth. Ha? Uy, nausa man nihubag? Lisod na ikag tunog laway. Uy, naunsa naman tahon ka, uy. Pa-check up og dentist na. Trabaho pa man ka. Pero, ako mo absent yun ko. Hindi ko katrabaho ani sakit kayo. Ay mo absent ko, aron ka ba na tikag dentist dinis Manila. Kayo ba kay laing paryente nga ni adini. Tana, ipa-check up tikag dentist. Kailangan itong bunutin. Ha? Pero, sumakit man daw, Dok. Hirap nga siyang ibuka yung mouth niya eh. Baka may gamot lang o antibiotic na pwedeng i-take niya? Yes. Pero, kailangan talaga na i-extract. Kasi, impacted na siya. Need na ng extraction. Uy, wala, ipaibutid ko no, Sam. How much po, Dok, ang instruction? 10K. Day, Sam? Misang magkasakit ko ngipon, day. Asa man taon ko lang 10K. Ha? Di pa kasama dun ang panoramic x-ray. Kaya kasakit si Dok. Wala po akong budget na ganyan, Dok. Okay. Advice ko lang sa inyo na sa PGH lang kayo. May libre dun. Ha? Dili ka ba ito sa PGH? Daylor, may nakasulti na ako nga di ako nas PGH. Praktisan lang tag-ibot ng ipon ana nga panuok. Ha? Mong di ko madlo kong praktisan. Nagawang taon ko na lang sa ning kasakit ani. Magtigang na sa ko kwartaron. At tuyod ko sa taro nga doktor magpaibot na akong ipon nga panuok.
suportahan ang among company. Papauli-on na sa mi sa amo kay mag-close pa man mi samtang naa pa ning virus. Ato lang una ko sa among bukid magtambay uy. Nganong karon pamansap ka mo uli din is ato nga may kipamati ka man di ay anang imong ipon. Nangyawat sa taon ko mga maka-duty pa. Aron makatigom og para paibutan ni ako nipon. Uy, dili maayo nga mo trabaho ka pa anak. Magbalik-balik yun ang pagsakit anak kay mabukat ka man yun anak kung maghago ka. Pero naabtan pa yung pandemic, maoy. Wako kapadayon sa pagtigom ala sa pagpaibutan ni akong wisdom tooth. Ang akong kahadlukan karon, kung masuol na sa bunya ni, wa na rabag yun ko'y kwarta. Nauli ko sa amo diri sa Mual, Bual, Cebu, dahil nag-close ang akong gitrabahoan pag-pandemic. O na yun noon ko makapadayon ang paibot sa akong wisdom tooth, kay nahunong man ko sa pagtigom para paibot. Hangtod nga, miabot ang bagyong udat. Tungod tingali sa akong ka-stress human sa bagyo nga dakog damage sa among lugar, nisuon na sa pagpalik ang pagsakit sa akong panuok. Unya, ay, kasakit na gid mo. Uy, kinahanglang ipaibot na gyud na sa mo, oy. Aron dili na magsigig sakit. Ay, ako yung kwarta ma. Wala ko trabaho. Adto ta sa center. Adto ta pa check up kay libre dito. Og may doktor masab ng atong health center. Need to bitaw na ipon. Dok, Nganong wa masad nimo ipaibot dayon sa Manila? kaya wala gid ko'y kwarta, Dok. Mahalo kong paibot og libre kay basic practitioner lang unya kag ibot. Uy, makamauna na sila. Bisan ka ng mga intern, makamauna na. Mas maayo pa gani ang intern, kaya mas mag-amping na sila sa ilang lihok ug buhaton sa pasyente. Oo pa, Dok. Pero ang problema ani, kung ipaibot yun nimo, kinahanglan yun x-rayhan. Ug sa syudad lang ang mag-x-ray aning imong ipon. Ha? Sa syudad? Unya unsa man adto tag syudad. Wa tay kwarta ma, uy. Ay, mamaligya gud tag hayupan. Aron may ikagasto ta og ibot ang ngipon nimo og dili na na magsuol. Pero may giresita man tong tambal ang doktor nimo sa center, no? Oo, ma. Pero may epekto ma, uy. Maminaw ra mas tambal. Unya, musuol na sagpalik ang pagsakit. Mao nga kinahanglan na gyud ng iptunsam. Ingnon tas papa nimo nga magbaligya tas atong hayupan. Ma. O sige, ipa-x-ray ni si Sam sa syudad. Ibaligya lang itong atong kanding. Kaluoy pod sa kanding nga mamaligya pa, uy. Ay, pausam din ang kanding. Ha? Nagbuhi ang bitaw taana para baligya. May lang na, tagapanguha mo kwarta. Salamat pa, ha. Nga, kano sa among mga to syudad, aron paibot ang imong ipon, Sam. Uy, kumusta ka naman sa inyo, babay? Nagkapaibot ka na sa imong ipon? Ay, napalagi day, uy. Iwa pa'y kwarta. Diyos niya, uy. Pagdalig ayaw diya, uy. Ipaibot na tayo na imong ngipon nga nagsakit kay pabalikon din ako ng trabaho sa imong amo. Ngita nimo. Hala, mo ba?
Pero saan man ako anday, uy, magpaibot man ko sa akong wisdom tooth, Lorraine. Wapagit ko makapaibot sa akong panuok o wisdom tooth nga magsigi og suol ang sakit. Kaya wa man ko igong kwarta para pagpaibot. Gitawgan na ba ako sa akong trabahoan sa Manila nga pabalikon ako sa trabaho? Kinahanglan na gid ko magpaibot. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, nganong nahitabo man ni nga nagsakit og mahayong akong panuok o wisdom tooth, Doc? Unsa may hinungdan ani nga halos matag tuig naman ni magsuol og karon duha na gid ka buwan nga nagsakit. Ikadong pangutana, ingon ang doktor sa Manila nga need na gyud idto ng akong wisdom tooth kay impacted ko no. Unsa may buot ipasabot ana? Delikado na ba kung dili ibton? Ikatulong pangutana, may nakasulti na ako nga delikado makuno ibton ang wisdom tooth. Tinuod ba, Dok? Dili ba sakit? Ug inig humanog ibot, kinahanglan bagit ko magpahuway ug dili pa makatrabaho? Pila man sa kaadlaw? Ikaupat nga pangutana, kung maibot na ning akong left wisdom tooth, posible pa nga madaot ang right wisdom tooth ug magsakit sab? Ug tinuod ba sab nga dili ni maibot? Mutakod kini sa tupad niya nga ngipon? Ikalima o katapusan, asa man kumuduol nga makales ko sa gasto sa pagpaibot ini. Karang diri ra unta sa Cebu South, dapit aron dili layo sa pagbiyahe. May kaila ka bang ika-recommend ba, Doc? Ug kun naa man, mo cover ba sila og PhilHealth masking dental? Mga pila man gyud gastuhon, Doc? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Sam. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sabak ko si Dr. Rene Obra, makiguban ka ninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, ako mutambag sa mga problemang punto medical. Usaman ako ka psychiatrist, ako mutambag sa problemang psychological, emotional, behavioral. Tungod lagi kay usama ko ka drug addiction specialist. Ako mo share lang ko ninyo ha. Usa ako ka fellow of the Philippine College of Addiction Medicine with my internship training in New York, USA. Proud siguro na ako accomplishment, no? So ako mutambag sa mga problemang punto related sa mga ginadiling drogas. Ang yung mga legal mga problema sa real estate, mga registration, sa mga yuta, sa mga relationship, ban pang mga legal mga problema, si Atty. Eileen Bathan ang mutambag niya na. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa yung mga sulat-suliran rika na mo. Pwede kanyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Usmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga our wound is a very personal one. To heal, we need to forgive. Malagi na. Pero usahay lagi sayon kay nisultihon pero piting lisura buhaton, no? Kay naabli po daghang mga rason. Nya, ang bottom line na is pride. Pride, tingnan to ako umigo. You spell pride, P-R-I-D-E. Unsa may middle sa pride? I. So, mao na yung problema kay ang I dako kayo. Sos dili matumpag ang ay maggubot aning magalit-silitsi atong kinabuhi, no? Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Sam, 27 years old, taga Mualbual, Cebu. Maayong pagpaminaw niyo da sa Mualbual, no? Kan kato mga suking tigpaminaw da sa Mualbual. Punto medical, punto dental niya problema kay metungod man siya ang ipon, no? So, unang pangutana ni Sam, nganong nahitabo man ni nga magsakit maayo ang akong panuok or wisdom tooth, Doc? Unsa may hinungdan ani nga halos matag tuig naman ning magsuol og karon duha na gyud ka buwan nga nagsakit. Magdala mo daghang mga rason ni ana Sam, no? Ako lang i-discuss unya unsa may hinungdan nga mo musakit mga ang atong ngipon, no? Ikaduhang pangutana, ingon ng doktor sa Manila nga need na gyud kunong idton ang akong wisdom tooth kay impacted na kuno. Unsa may buot ipasabot ana? Delikado na bag gyud ay ni kun dili idton. Depende na sa judgment call or clinical judgment sa imong attending dentist kung angay na bagong idton, no?
nga sila mga na swito niya nagkanus ang angay o kapastahan ba lang o unsa, no? Ikatulong pangutana, may nakasulti na ako nga delikado man kuno ibton ang wisdom tooth. Tinuod ba dok? Ug dili ba sakit ka? Sakit. Namin anesthesia. Mura lang kagwam ro mamanhod lang. Ginig human og gibot kinahanglan bagyo kunong mapahuway og dili pa ko makatrabaho. Pila man kaadlaw depende sa imong trabaho. Kung dili sa bugat imong trabaho, makabalik ra gud ka, dili magbina siya para operasyon sa abdominal area nga kinahanglan gud mo pahulay gid kag dugay. Kanang sa ngipon basta dili na bugat trabaho pwede ra. Ikaapat nga pangutana, kung maibot ang akong left nga wisdom tooth, posible ba nga madaot sa ang akong right nga wisdom tooth, masakit ba sab og apil? Tinuod ba nga dili na ni maibot mutakod kini sa tupad niya nga ngipon? Tot di kaya kinahanglan ang kung dili pa cleaning ug maayo posible, but from left to right maglayo-layo naman na from end to end, less ang chance pero dili na siya ma-rule out ng possibility, no? Ako na ni-discuss niya, no? Ika-5 nga pangutana katapusan, kung muduol ko makalis ko gastos pag-ibot ani asa man hospital di sa south of Cebu. Naway dakong hospital di sa Malabuyok, I'm sure na ay kuan diha na dentist diha nga nag-duty, no? May ka-recommendar ba nga doktor dok kung dili man makaber ba ni siya sa unsa ni siya makaber ba sa PhilHealth mga pila man sa kay gastuhanan. So ako lang hinahinayan og explain sa imo Sam, no? Ang kining ay tooth decay or toothache, kung ano, musakit na siya kung ma-irritate ang root, ang ugat o ang surrounding sa imong ngipon. Ma-irritate rin siya, ma-infected, ma-injured, or naaba kay hinguno na yun ng ngipon. So, may mga hinungdan, anong masakit man na itong ngipon? Tungod kay, nagupok na nila, nalata na, no? Oh, nung nakuban gani diha na abscess formation na nana katungod na infected lagi. Oh, na untog ka or whatever na trauma, naigo ang imong baba, na buak ang imong ipon mo may imong hinungdan. Ang kining wisdom tooth manggod usahay nag-toothbrush nato ma-severe or ma-irritated ang skin. Now, this can be the start of an infection. Mo problema na gina diha kung may ma-infected, dili maayo imong oral hygiene. Uban po diha nga naay mga problema sa ngipon kanang magkataod bitaw kanang brace nya dili kayo siya pantay or balance na problema. So mao na nga musakit. Sa itong buhaton kung musakit siya. Sa itong buhaton musakit siya. Mumugmog lang ta, mo gargle lang ta og kaning ang tubig bitaw nga ininit, preferably with asin, with salt. Nya, kaya kanang asin with salt, asin with salt. Tubig with salt is disinfectant pag na siya, no? Ang uban akong ika-recommendar ka ng hydrogen peroxide, imo nang igurgol ng 3% solution. Makaluwal sa ni og possibility of inflammation and pain ng dapita. Pwede po nimo ni Sam butang cold compress. O kung grabe na kayo, you may take analgesic, no? Kung medyo dugay-dugay na ganun pagsakit, longer than 2 days, alarming na siya. Sabi naakay hilanat or naakay kanang pain dihang dapita, no? Imong abihon, mura ka bang huyab, musakit ang imong ngipon. Or rather, imong baba musakit, no? Kung imong upino ng ang dila, imong pagawas nga musakit gid siya, no? So naatay mga dentist nga routinely mo ibot gyud og ngipon bisag infected, napoy uban nga mo rekomendar og imo lang pastahan or butangan bag crown or ang uban ani mo himo og kanang root canal, no? Depende sa imong signs and symptoms nga gikuan nakay feeling og kanang dili gyud maayo ang imong paminaw sa imong ngipon, ilantan ka ug maghubag diha, mo taas ang imong blood pressure ug imong paginhawa magkalisod ka, nya murag naa na kay dehydration, uga ng imong pamanit og ba, musakit ang imong tiyan, no? So kanang mga kung kano sa ibton ng ngipon, balikon depende na sa ilang desisyon ni sabay makailan akong dentist, no? Si Kent Dilatori, maayo kan ani Dr. Boni David ug si Dr. Iman Trusio. And ayan guys, ndunggan na po nato ang lang episode karong adlaw diri sa kini ang akong soliran Sam, no, ang sender guys. Og medical o dental problem siya, no, about siyang ngipon guys nga nagdaot ang iyang panuok, no, wisdom tooth. Sa Manila pa niya na experience nga sakit guys anton nga niuli siya sa Cebu, no, sama sa atong nadunggan.
ug kamahal madaybayad ani magpaibot oy say nakag 10,000 ug wala pa nilabot sa unsa pa toy mga kuan dito procedure. 10k isa lang kang ngipon. Hinoon sa Manila ka ba naman magpa-check up, di ba nya sa Philippine General Hospital pa. So grabe siya kakuan no, expensive guys. Pero ambot lang diri sa local no. Pero matud pa ni doktor guys, mag-appeal kinahanglan po kuno siya x-rayhan. Lakpiyaw na ni iyang ngipon guys no, basin og ni kuan na ni sa ilawom ba. Nabangag na ang iyang gums guys tungod sa ngipon nga nadaot no nya. Basta kung sa komplikasyon ani. Basin makahilo na ni siya guys no kay ang mga nana iya mainom. So delikado pod ang ngipon guys no ug gani guys tungod sa kasakit no dato isa nga nakunadunggan no sa balita nga naghikog siya no kay di na niya maagwanta ang iyang kasakit sa ngipon. Grabe. Pero tanang problema na may solusyon no kung iya lang tana tong gipaibot. Wa man kuno sakit magpaibot no. Kay na may x-ray na may anesthesia. Pero phobia lang yun no. Bisan ako guys, phobia yun ko no magpaibot og ngipon. Ug labi na nang injection na mahadlok yun ko ana guys. Kay bisan ako guys na apo ko'y daot nga ngipon no ug gani maglisod na kog kaon. So ayan guys no, I hope nga naliwanagan ang sender ato guys no, pinagi sa buluwanong tambag ni Dr. ni Obra ug nakahatag to niyag solusyon no sa iyang problema. Thank you so much RMN and station para sa drama nga handumanan later on.